Morning mga katulong, niata karon din sa Puloy-anan ni tingalin ba? Ha? Rinalin Lumakad. Niata din karon ining kabuntagon. Alas na kabalo kung sa tong himuon din ba? Ha? So, wala ka kabalo binaw sa himuon. Imong anak pila ka buok? Upat no? Upat ka buok ang anak. So, bisita ta dinhi aron sa pag lingaw ni Bibi. Inom tubig ba? So, ako direlin, no? Tungod kay may eskwela upat nimo ka bata, no? Ayan, duha. Akan duha. So, kato may sa dikir, no? Oo, kana. May katong isa may elementary. May duha ka eskwela. So ni ako din sa ning kabuntagon din tungod kay ikaw ang nasurtihan ako nga maanhian dinhi. No? Aron mapiskan sa gamay panalangin, no, sa ato nga vlog. Muna giingon nga makatulong nga Ba? Saan mo ba? Ano man inom? bisan pa man sa atong kalisod, dili ni mahimong babag sa atong pagkamanghihatagon, no? Moingon ta nga unya ako manghatag kung madato ko, no? Kung dili ta madato, dili ta makapanghatag, no? So dinhi kabuntagon din ako ihatag, no, sa imong anak tungod kay Domingo ron ugma Lunes na ako gamay ihatag sa imong anak pabalon para snack nila, no? So ni ay 100 pesos para balon sa imong anak. 100 pesos balon nila, ha? Salamat. So, salamat, no? So ingon ani makatulong, ha? Swerte si Nalin karon kabuntagon tungod kay siya nasurtihan sa katulong vlog, no? Nga atong nabisita aron makashare tas gamay nga blessing para sa iyang anak pabalon ni Bibi. Dodong. Nakaibalon ugma dong. No, si Kwan. Kang Kwan po ng isa na, no? Bahin-bahin lang mo ana dong, ha? Bahin-bahin lang mo kay Inom. mara man na ato ang Salamat. share. Oo. Ali daw. Kali school na nino. Oo. Okay. So Bibi, Ay, maligo ka rin. so unsa may atoy kasultilin sa ato nga mga katawhan, ha? Libis ka. Salamat po ako ang nasortihan sa paghatag ani din. Pabalon sa akong mga anak. Okay, salamat ko, no? Okay, thank you kaayo Len, no? And then ang Ginoo gyud provide nimo para imong pahinanglanon ning adlaw para ugma napod para pabalon sa anak, no? So ingon nila makatulong, ha? Daghang salamat nga diin ang Ginoo naga-guide ka nato sa pagbisita sa mga Puloy-anan nga ato gyud ang ngayon nga tabangan, no? So pinaagi niini nga vlog. So wala pa nakapalo sa ako nga Facebook, no? Paki-follow, share tungod niini nga vlog, no? Kitang tanan mahimaya nini dili lang ni personal no, interest kundi kitang tanan o mapanalangin ng kitang tanan makaabil niini. Puhon. Oh, thank you and God bless us all.